Kanyang laki din! Siyak ni Agnes. Sekretary dito yung office. Si Kajay is istoryaan ni Henry Anagagat, kan nasingpot a sekretary da. Siguro istoryaan na naglukmag kanya. Saan mat? Nasurok a 40 mon. Ang apay ang nagpintas ka pailaang. Si Kamat, napinpintas kalataan. Anya ka dito sekreto. Iba ka man mat. Nabayagan na kahit kuti kumutong. Kababagiklaan at talaga da ito eh. Anya nga tiyos usaram di tarupam, tanya. Awan mo't makita ape, kas kan kurat-rat na. Mamati ka din, ibagakan ka tipod no. Anya na ita? Sa anak namin nga ikan iti stress nila kay ko. Kasta gayam Isumot lagayam ayang looking ka. Ita, amo kundi sekreto. Makabanlog mat ti umatendar iti get together party iti office yu. Si kang ti center of attraction da. Napintas ka kanong amin. Kat nasaya at kagayam apadre di pamilya, iso akas ti resultana. Dagiti daddo mga office mates ko. Saan da kayat nga itugo dagiti misis da. Ta nagbabakit ka ng ti itsura da. Sobra kamot nga guyaw. Dagiti daddo ma, puro puraw ka nung dagiti buhok da. Dagiti mo daddo ma, ay na, naglulukmag da. Mana ang sukat tanta ni Rabien. Masapat apay manan nga agriing inton bigat. Taparubwatak dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Ken si kamat, mapan ka ag trabaho. Hello, Mother dear. Kumusta ni Nanang ni Anabintas Lanta? Ay, nakamano ako nga awagkan ka. Sumapay ang nagbayad mo asong batan. Ado kami di customer mi dito barlol ko. Apay aya. Kat, kapat patulod ko matken kati allowance mo, kurang ka di pa ikit 2,000. Ay, sa anak mo't lang nga agim imbagang. Ha? Ata sakit mo? Ay, dahil sikat ko. Dahil tumang ko. Naut-ut da. Pati to'y sikaw. Diyak makaiga, mure walis lang kuma. Ay, suas nagadon ngay asakit yo. Umay nak kumailutan dito'y balay. Nagadupay lang di customer ko dito, Mother. Kaya't yung matay account. Oh, naut-ut lang dito tumeng, ken sikom, matay kan. Malawan umayak. Dagasumot lang ni Manang waliti siya. Tanabayag ajak nakikita. Wan ano da oras na? Matayak kung nagtumot no di na kung may bisitaan. Ay, wan, umay kami. Saan ka ba yung matay, Mother dear? Manang ko na bintas. Dinakman bulaan na kasta, tanijak pa nasagay sa ito'y buok ko. Madamaak namin nga glablabang. Ay na, ibatin pa ilang day talablabaam, tadapapananta. Ay saan ang mabalin? Naurnong tilalabaan. Sa dino ay ati papananta. Apay, saan nga imawag ni Nanang Ken ka? Saan man? Apay ayan. Apay, anya ti mapaspasamak kan kwa na. Ag sakit ka no? Ha? Ag sakit. Ag sakit. Anya ti sakit na. Ay na, matay ka no saan da mapandisitain. Itan, seryoso ka? Wan, iso nga umay kan. Nanang, anya ti mapaspasamak kada kayo. Anya ti sakit yo. Nasaya at matay may kayo adagos nga agkabsat. Apay, anya ay ti marikrik na yo, nanang. Ag sakit nga ro, dandag ito'y tumang ko. Day talaang, tumang laang ag sakit, inayaban na kami. Ag sakit pa'y nga ro, dahi to'y siko. Siko laang tinasakit, ay unay kayo matan, nanang. Pinagdanag na kami pa'y. Wan nga rod, kasano na da sakit may ti puso. Naday kami itinervyos ken ni Manang Leticia. Ay, ilutan nakman kide. Anya lakit din ayan ni nanang. Da kami pa'y laang matipagpailutan nyo. Nagado ti pagpamasahyan dita. Trunes.
Agbayad ka lang iti talugason, masahianda kan madadir. Matayak lang aro, didak pala kayat na asikaswan. Sige man laangan. Ilutan da kan kin ni Joy. Mapanyo alaan jay lanay jay cabinet ko. Mala siya kung di mapanmangala. Mayat ka di pa yung usara na paghilo dahil ito iduldulin yung alana. Apay aya. Nabunglog matandi angot na. Ura ang utam. Aywan, madin. Nagbunglugan day talana. Mayat pa'y dayta. Kat no ada bertud na dayta alana. Sininglag pa'y laday di tatang yu dayta. Day di tatang? Ay na, kat no sa nga pulo na tawanan na tayo day di tatang. Ay nananang, nula na laang, ado di tati magatang. Adda pa'y perfume na. Mayat nga iapros iti saksakit ti bagbagi. Dayta alana ti kayat ko. Makaagas dayta. O sige, iluton na kaon. Ay naman nang, sikati umuna. Kasla Maria kakamang sagi di ti day taalana. Ala siya kon. Oh, sa dino ti kayat yung umuna nga iluto. Dito'y unok ah. Sige. From head to foot. Nakaturog matadagos ni Nanang. Kalpasan na mailo titila na ti intero abagina. Wen nga rod. Kasla na bang aran ka no tirik nana. Ada pa'y laangot na dahil imak. Agat na bunglog alana. Kano ko na naasaan ka no ang makaturturog iti rabi eh. Ket ita, kalpasan ang nailot, nakaturog adagos. Ay naman ang agpada kami iti problema kini Nanang. Ada insomnia. Ayan. Juan, narigat ko ang maala di turog ko. No apay mat Siya, ag sakit-sakit mat akanayon ti sikat ken bukot ko. Jakman amo no anya da ito asakit ko. Kat gagangay tabo makat kamatan. Di ka man agsao iti kasta. Uray bumaketak ta saan amadlaw. Napinta sa klatan niya. Juan tada ka mang papapintas ken ka. Oy, jay whitening nga inutang mo, di mo pa'y nabayadan. 1K day jay. Nakaliingan ni nanang. Ay, Mader, okay ka din? Ay, nagmayatan tiriknak. Nabang-aran ak unay gapu iti panangilot yu kanyak. Saanan ana sakit day tatumang tensi ko yun, nanang? Saanan? Mayunat kumatan. Oh, nasayato ka sa Mader. Kat, kasanungay nga ron. Agawid kami kanimanang. Umayda kayong tumanan bisitaan kan ilutan. Kaano kayong agsublay? Basta, awagan na kami. Umay kami adagos. Mala, intan sister. Apay, saan yu agkasapulan da ito'y lana? Ha? Di kanulana na. Di mo kasapulan. Mangala kayong agkabsat. Amok agkasapulan yu da ito'y. Nabirtod da ito'y alana. Nagsakit at talaga da ito sikat ko lang ha. Kitag tumar ka ti agas Amumat akabutang ko ti agtumar iti agas. Kita niya kay nga ti may tulong ko. Masahiyam man kiti. Ay, napanuga. Kaya't kung ti maturong. Italaang mat nga agpamasahe akin ka. Ay, napanuga nga rod. Sige, maturog ka lang. Itong bigat to, tama pantag pamasahe. Ado mo dita ti mabalin na pagpamasahyan. O anya pare, kayat mo ama panta agbar. Sweldo itong bigat. Amo mo ta sa anak ang mahilig nga agbar pare. Maminsan laeng mate. Apay ang mapanak pala ang agbar. Ket nagpintas kan siksi. Ken kanayon alabang lo ni misis ko pare. Sa bagay mat kidi Ningamin misis ko. Sus, nabaybayan nan ti bagina. Makitam la kumain na. Permitilok magna. Ay kit basol mo pare.
Tabi naibay ang mga amin ni kusina. Ay, jak man mo. Tatunggal agawid agat sukapay di payod na. Ay, saan nagalsuman? Ay, sana bali. Taagawi sak iti sa bali akadwak nga agbar inton bigat paray. Wan pare, ado di tati kaya nang agbar. Dagiti padam ang nalulukmag ken agat suka ti payod dagiti asawa na paray. Anya ngay manan, di kaya't mga ramidag di tamok mo. I-relax mo mutin Saan na libre? Agbayad ka matin oray kagudwalaan. Huwag ka di, danag mo ayan. Aguray ka man? Anya day tamaangot ko? Inosar ko jila na nga inted ni nanang. What? Ay susapo. Isumatlagayam nga adda maangot ko anabangsin. Mayat si ka. Naksayan ti sakit to'y sikat ko. Ay na, nukas tanto matlaing ti angot na. Diyan kaya't nga usaran. Padasumat barang maagasan day ta insumyam. No way! Usarot tumanin inton rabi barang maikatan ti sakit to'y sikat ko. Kat, kasano na maangot nila kay mo? Anusan na, agpampamasahi akting kwa na, hindi namot kaya. Iso nga anusan na aday to'y na-discover nga agas. Muna ako na maturog ba kay? Tandang sapay mo tara, aramidam dito sangwanan iti sarnay. Wan, umanakan. Apro saklaang to'y sikat ko itilana. Nagsadot ka mo, amang masahe ka niya. Tandang sa may bagbagan ba kay? Awan, maturog ka. Kunak na day bagbagam. Ala, tamaturo ka mo to. At wala, tanay, masapat mo nga giling intun bigan. Ay, nagmayatan ti agidda no kastoy nga awan rik-rik na ang asakit ti sikat. Ano na dyan maangot ka ba kay? Awan mat maangot ko. Agat nabunglog ala na. Maturog ako. Saan kan anatagari? Sikan sa mo ba kay? Tayo niya pros mo ala na dito sikan mo. Ay saan mo abibiyangan? Ta iso ti makaagas dito'y sikat ko anasakit. Nagbanglo ka iti, akaida. Ita, agat nabunglog ka na ala na. Kasano maanusan ka akaida ngayon no kasta ti angot mo ba kay? Pare, kaano ka magsubli ba? Inton sweldo manan pare. Umaya mo pare. Ha? Imapal ka kada kami? Sa bali mo tinti angon ibaga ko. Agat lana mo tinanabunglog. Sana kas idi akas lasabong arusas. Nagbaliw mo na. Siyempre, adda edad na. Imbag ko man no, ordinaryo alana laan. Diyan pa'y mo nabunglog alana. Ay sus. Bakit talagan pare? Hello? Ay, good news manan ko. Good news. Anya day tagod news. Mayata titurog ko. Awanan insomnia. Anya tinaramid mo. Ay na. Kailan ang hindi ni nanang. Iniapros ko lang dito muging ko. Kanto titaltel ko. Ay na, mayata titurog ko. Ay katmayat Ay, talaga na birtud jela na ngayon ni nanang. At agas ko itinsomyak. Wen nga rod, nabirtod ka dagiti saksakit. Ngam mo, awan pa'y ni manong mo. Ha? Apay ngawan pa'y? Katne, alas 9 ni Rabi Di naksamot kayatin, gaputa tunggal rabi amaturog kami. Agat nabunglog alana ti angot ko. Mabit lang. Kaso ti aramidam, tapno saan na ka nga isukat iti sa bali. Anya day ta? Iyasahas ko kan ka. Aprusam, baro kong na itinabunglog alana. Anya? Anya dyan ang mga ka-chismis dito yung office tayo. Adda ka ng chicks ni Jimmy. Ay, diyan ka mo na ita.
Sika ngamin di kanayo na nga itugot ijay bar. Ay, sumat nga minta awis. Nagpintas, kan nagseksi ni Leticia nga asawa na. Nung isugat na bailaang trabaho ijay bar. Kasan ho, saan kanumat nga minin alabanglo ni Mrs. na? Ay, nagrabaho arason. Da kayo at talaga alalaki. Di kay map-map-nap. Ay nalakay, rabi ikamit manin anagawin. Dalang na panan may. Kani, agoy uy uy. Yaman naman. Naarbisa na sa ito. Maalang kabaw ka taaprusak day tabarukong mo itilanan. Jay lana na bunglaw. Ay saan? Diyak kaya. Nagpangsik tayo na. Tap no maimbagan ka. Italan. Sige man nga rin bakay. Babaen na ito alana. Maimbagan ko ulit mo. Kan, saan ka pa yun? Naag-chicks. Kiks nga ibagbagam mo. Orasyonan naksamit din bakay. Nay. Nagbanglo ka na bakay. Anya di pa banglaw? Jailana ni nanang ko. Anya laki din bakay. Nagbanglo ka talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanan nga istorya, nga income pinaulwan. Like father, like son. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Iyawid kon dito'y balay jay nubiak, tatang. Adan no, biyam Jerek. Wen tatang, iyawid kon dito'y balay, kat agden na kamain. Nagmana ka kanyak Jerek. Natawid mo, ti kinasiglat ko iti babae, iti baruak pa'y. Kasta ka di, tatang? Like father, like son. Kat, napintas ka di mo't lang, di bagbagaman nobya, manakaw. Ay katwan tatang, nagpintas jay nubiak. Nakakita iti dayta babae. Ijay club, tatang. Kanya, ijay club ti nakakita iti nobyam. Wen tatang, uri nagtrabaho ijay club ni Leia, tanadalo sa babae. Kasanaw ang may bagaman na dalo sa babae iti nobyam, Jerek. Ibagbaga na kanyak, nga awan pa tinakagaraw kan kwa na. Nasinaw ka no pa a babae. Kanya, Wen tatang, nasinaw ka no a babae ni Leia. sigurado ka na sinaw da dya babae, anak ka. Wen tatang, Kasla nagri ka tapat siya na nasinaw ti may sa babae. Nagtrabaho iti club. ha? Apa yan ibagayo mo't deta, tatang? Amaw manakaw. Ado, tinapanak a club dito ili tayaw. Ado maten ti am-amok ka babae. Ha? Ayuyang ko ti club apapapanan, Jerek. Amin ang nakarelasyon ko aman nala wenno dancer. Awan tinasinaw kadakwada. Ha? Iswa na rin katapat yan ti bagbagam anasinaw di nobyam, anak ko. Sigurado ka, ayawid na kun iji balayo, Jerry? Wen Leia, yam-am mo ka kinitatang ko. Asawain ka matain. Mabait na, Jerry. Anya kumangit ipagbainam. Tuwa kami laing kinitatang, tagnanay di balay me. Isungawan ti rumba nga pagbainam, Leia. Nagadaw ti matawid ni Jeric nga anak mo. Ngamday tapay kinababairaw teriyaw. Nagsao ka manan ako nakmanang. Talaga makitkitak ni Jeric akanayon iti club. Isulat paggasgastusan nan. Siya na balay.
Tamangup opisina mat ni Jeric nga nakaw. At damat tin ornong na. Uray pay, ngam saan arumbang akanayon ijay club. Taibusan ti babae ja urnong na. Lalaki nga ron ti anak ko, manang. Di mo ikalintagan ti kilo nga aramid ti anak mo, tiriyaw. Bagbaga am kitday, ta urnungan na ti kwartana. Mga asawa nga ro din ni Jeric. Asinaw ti asawaan na. Di babae, ano biyan ah? Taga-anaw day ta babae. Taga-club, manang. Anya, taga-club jay nubya na. Ay, wen manang. Dahil kanon a babae ti asawain na. Ay, nagado a babae dita. Ijay pa'y club, tinakakitaan na iti babae nga ikalay sana. Anya laki din ay ni manang. Awan mo dagas na no, ijay club, tinakakitaan na iti babae. Iso nga rod matitrip na. Ay, sumardeng ka, tiriyaw. Jay kuma na umakan di adal a babae ti asawaan ni Jeric. Saan kat a GRO? Mga asawa kit din ni Jeric, manang. At damat din iti husto nga edad. Saan tayo nalapdan iti kayat na? Kano nga ngayawid mo ti chicks mau kasinsin Jeric? Ay kat dandanin na kasinsin dyan oh. Napintas mo ila ti chicks mau. Ay kat saan laeng nga napinta sa babae ni Leia kasinsin. Nasinaw pa ya babae. Uy, sana all kasinsin. Nagsiksay kan nagpinta sa babae kasinsin dyan oh. Heh, awan pa iti lalaki nakarelasyon na. Siyak laeng. Totoo kasinsin Jeric? Totoo kasinsin dyan oh. Siyak, ti damong ayat na. Awanin ti sa balipay. Ay, kaya't ko makita ti nobyam kasinsin. Kasla artista ti lang anak kasinsin. Isaw, ti kayat ko ngay kalaysa. Apay, di nakadikayat ni Jeric nga anak yun, Tata Teryo. Ha? Jak amo ah. Kat napintas ka ba't a babae, JJ? Idi pa'y laang nga agpapapansinak kin ni Jeric. Ngam di nakmat ikan ka no, Tata Teryo. Apa ni Jeric pa'y laeng ti kayat mau kat adda akmat dito, JJ? Anya? Ay, laklakayan kan, Tata Teryo. Uray no lakaya ka, unta ka bang ilakpay, JJ? Siyak laeng ti pakirelasyonan, kaputa awan ti pagparikotam kanyak. Anya? Napigsak pa'y, JJ? No kayat mau, padasin ta. Anya kayo matin, Tata Teryo. Ni Jeric ti kayat ko. Jak kayat nila kay akaskan ka. Anya? Saanak pa'y anak kasagana nga umay ijibalayo, Jeric. Kunak manoy ayatan nak, Leia. Sumurot kan kanyak, tagkabalaytan. Mabainak nga ron. Amumatan kanyak, managbabainan. Leia, Uray no agtrab-trabaho ag iti club, sa anak anarugit a babae. Kasanon no maamuan ni tatang mo, amay sak gayam a dancer iti club. awan ti parikot kinitatang ko. Amunan ti may papankan ka. Anya? Wen, Leia. Iso nga umanugot kan, tayawid kan iti balay may. Kan ikalay sa kamatan, Leia. Naglawa gayam ti balayo, Jeric. Baknang kayo matgayam. Saan kami abak nang, Leia? Simple lang ti panagbiag mi kin ni tatang ko. Sa dino nga iti ayan ni tatang mo. Napanlaki din nakikaruba ni tatang. Jeric! Ha? Nay, ape ang nagmulagat ka nakakita kin ni Leia, tatang. Ha? Kwa? Ay, Jeric, inakon. Agsubli akon iti club. Ape ang agsubli kay J Club, Leia. Ay, mabit lang. Yam amu ka kin ni tatang ko. Ha? Kwa. Ah, tatang. Iso ni Leia kayan ayat ko. Leia, isumat ni tatang ko. Hello, tata. Hello, mate, Leia. Kumusta? Okay lang, tata. Ay, Jeric, umay ka man.
agsarita tayo tinalapat. Sigurado ka nga ikalaysam ni Leia, Jerek? Wen tatang. Sigurado kan? Wen tatang. Nasinaw a babae ni Leia. Isu ti kahit ko. Amangan no, kaya't mo pa'y tagbabawi, anak ka. Apay ko mga agbabawi ag tatang. Ni Leia ti kahit ko nga ikalaysa. Anak ka. Agpanunot ka man pa'y anaimbag. Apay ka di tatang. Adda ka di saan nasayaat kini Leia. Basta. Agpanunot ka pa'y anaimbag. Sakbay nga ikalaysam ni Leia. Ha? Ay, kung nagmano. Okay laing kada kayaw. Ang makirelasyon na kiti dancer iti club. Ay, hindi na itang ibabawi ko na anak ka. Agpanunot ka pa'y anaimbag. Sakbay nga asawaan ni Leia. Saanin asumbre kay club ni Leia, tatang. Agbatin dito'y balay, kat mapanak mo't agtrabahon. Ibatin kanyak ni Leia. Jerek. Wen tatang, nakaturog pa ilang iti silid may. Jakon rin naing, tapnog, pakada ako makinkwana. Saan ka di arumwar ita ni Leia? Saan tatang? Nagsaritaan men, asya akong tagtrabaho, tay kalaysa ko ni Leia. Anya? Sige, inakon tatang. Da kayo pa ilang ti makamukin ni Leia. Sana mabalin daytoy. Sana mabalin. Anya ti saan amabalin asasawam ti riyaw? Huway nga ay. Nay, anya ti mapaspasamak ken ka ti riyaw? Jak kayat nga sawain ni Jerek ni Leia. Inyawid na pa yun ni Jebalay may. Kunak man no kayat mon ang mga asawa ni Jerek. Ita, agreklamo ka matag. Madya talaga manang. Sana mabalin. Apay asan amabalin nga asawa ni Jerek ni Leia? Basta. Agkagkut ang asawan ni Jerek ni Leia. Nagpintas nga agpaiso nobya ni kasinsin Jerek, Uncle Tiryaw. Ha? Sana all. Ada napintas ang nobya na, Uncle. He? Kaslasan ka naragsak, tay nyawi din ni kasinsin Jerek, tinobya na, Uncle. Sana mabalin niya kalaysa ni Jerek ni Leia. Apay asaan? No kayat mo djanaw. Armam ni Leia. Si kalaing ang ti mga asawa kinkwada. Anya? Sana mabalin, Uncle. Nobya nga rodo ni kasinsin Jerek. Basta, siyak ti makamaw. Inka-arman ni Leia. Uray asawa mo na isaw. Sana mabalin. Kababayin ka nin San Jerek. Apay kumangay nga armok ni Leia. Asawaan ni Jerek, tata Teriyo. Wine, ay nasikal ako man, JJ. Jak kayat day Leia para kini Jerek. Anya, kunak man no kayat yu day Aleya para kini Jerek. Hindi day, hindi saan ko pa yan nakita ni Leia. Ngamit din nakita kaon, nagbabawi akaon. Anya, apay ada kayo ngay ti agbabawi, tata. Basta sana mabalin. JJ, gargariyung man kit din ni Jerek, kasi kanta asawaan na. Anya? No makitam ti anak kaw, agkamadago sain, kawiwita mon ti anak kaw. Nagbastos ka matin, tata Teriyo.
Isurunak iti saan anasayap. Basta. No talaga kayat mo ni Jirek. Aramidam timbagakan ka, JJ. Apaya kasla, agbinbinain kayo kinitatang kaulay Ha? Jerry. Di kagbabayin kinitatang ko. Tagbalin to nakatugangam ni tatang ko. Ha? Manugang nakantumatan ni tatang kaulay Jerry, sa anak ang mabalin nga agbayag dito'y balayo. Ibabawi kung tinagsaritaan ta. Ha? Sarong karanak tulaangan ije dagus ko. Basta makapanaw ako dito'y balayo. Ne, kelat man da ito a desisyon maulay Apay, da di parikot diti balay. Ha? Ko ha? Awan ti rumbang nga pagdanagam diti balay, laya. Aham. Kapit lang. Ahap. Oh, at iti kwarta. Idulin mo tayo yan. Ha? Nagadumot na dito a kwarta, Jerry? Basta idulin mo tayo ta kwarta. Tapagkasaranta. Jerry. Ay na, naggasata ka talaga lalaki, laya. Nasinaw a babae tasawag. Ha? Jerry? Ipanakil ka ano biyak, Leia. Napintas ka lang arudain, na makapaya babay. Apay, anaaramid mo kanyak ti kastoy, Leia. Apay! Pasensya kan, Teryo. Pakawanin na ka. Ipay mismo nga nakaw ti karibal ka. Kasi noon ti relasyon ta, Leia. Kwa. Saan niya mo ni Jerek nga da relasyon ta? Jak imbagbagakin kwa na nga da girlfriend ko iti club. Kat si ka na inyay. Jak amo nga anak mo gayam ni Jerry. Uray pa, Leia. Linuko naglata. Ay ayaten ka pa imat nga raw. Teryo. Saan ang mabalinyag kalay sa kayo kini Jerek? Sa balilangan ang lalaki ti pakiasawaam. Anya? Ay ayato ko ni Jerry nga anak mo. Ha? Salawahan ka, babae? Imbagam iday, asyak ti kayat mau. Ububing ti kayat ko, Teryo. Di naamamok ni Jerry. Inayat ko matan. Anya? Saan abali Ta anak mo ti pakiasawa Kasanuak nga roden nga, Leia. Si Kati kayan ayat ko. Mangsapol kalangan iti sabali nga asawaam, Teryo. Anya? Kasanon ti ayat ko kin ka, Leia. Teryo. Na yan de ti amapas-masamak. Si Kapay a girlfriend ko, asawaan ti anak ko. Adto iti singsing, Leia. Tanda day ta, ti panagayat ko ken ka. Ha? Kwa. Apay, Leia, saan ka kadian naragsak kaputay kalaysakan? Kwa. Leia, agpili kan kada kami kini Jerek nga nakaw. Tatang, anya ti kayat yu asawain? Jerek anak ko. Kaayan ayat kumat ni Leia. Anya? Pudno ti kuna ni Teryo, Jerry. At da relasyon mi kan ni tatang mo. Anya? Jak amo nga gama kayo gayam. Pakawanan dak. Saanin ang matuloy ti kalaysata, ta pumanaw akon. Anya? Jak kayat nga agriri kayo nga agama. Iso ana say sayat lang nga na pumanaw akon. Awan ti pilyak ka na kayo adwa. Leia. Jak laim pagharap. Nga addamot gayam relasyon nyo kinitatanggaw. Tutay marka babae. Agpada kami alinukaw. Pakawanin dak ko ma.
Teryo, Jeric. Hala, pakawanan da ka, Leia. Pumanaw kang aruday. Kat sapay lang kuma, tagbalbaliw kan. Kanagsapol ka niti sa bali apang gadam. Dito yung makuna di sintay. Wan, Tata Teryo. Una yan na panakailan ranana. May sa mga gayam tinubyayaw nga agama. Nasaya na nagkinawatan kayo umidlatalaw. Anya lagi day. Mala, papagayam. Ditan tinagpatinggan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag nga intay pinaulwan. Like father, like son. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Pare, nakita kayo itikal man kinibagat mo iya iliaw. Napanan nyo? Ha? Ay, kuha pare. Naggapo kami man, iya yung tikabsat na. Nagpapaskin na kami pare. Ito, napan kami mo ta. Ay na, naimbag ka pare. Naragsak ti pa nagkuykuyog yung agasawa. Ha? Apayan ako ng muday ta pare. Una, amumatan ka ta kami. Saan kami nga agkuykuyog kinibagat ko? Nang runa no Jairwal. Ha? Mabainak namin kadagiti makakitkita kada kami. Nang runa dagiti akin am mo kanya. Si kagit di mat pare. Udno ti bagbagak pare. Ibain ko ni Marisa. Kita man ngamin di lang anay ta. Kasladram je bagina. Anya. Anya je kunam pare. Ada chicks mo je ili. Ha? Ada pare. Iso ni Linda. Napintas kan seksi. Naputaw kan natangos ti akong na. Ore asino alalagi ang makakita ko na ay sus. Magustuhan da. Gapo iti kinapintas na. Anya. Kasanumat kami na sa anak nga babae. Kita mantilang ati asawa kita. Ore asino alalagi. Sana may panakal iti kaadwan. Tikas dyan nga style. Nakababain. Huwan pare. Isu ajak na lapdan di bagi ka nagsapol iti sa bali pare. Sana kami na nanaragsakan ko anak. Manipod na dan kami iti anak. Di nan masikaso ti bagina. Iso akas ladaram ita. Ay na. Nagpintas ka mo taniti dahito at kaus mo, darling. May bagay unay kan ka. Ay na, agyaman ak unay, darling. Uuwan gayam. Amang ano nawaya ka itong bigat. Ha? Nawayak man. Ada ka rin napuutam, asa anak na imanugot iti kayat mo? Sa dino di papananta? Mapantay jay beats. Siya ti makamoy ti amin. Ay wow! Kayat ko data, darling. Para ken ka, aramidag amin nga amok apagragsakam. Iso asa anak ang nagpangadwa, anangayat kan ka. Gaputa malaksid iti kinataar mo, nasingpat ka. Apingita ka lang, Dario. Duang aldaw asaan ka nagaw-awid. Naimbag kumamat nusong batam dagiti awag ko kan ka. Tapno sa anak ngagdandanag. Napnapanam. Awan man ti bibiyang mo no sa dino tinapanak. Tinapateg, nagawidak. Ket pagyamanam kumatay ta. Anya? Agyaman ka. Tapang panunutag pa iti agawid. Tano saan? Sa anak kuman nga agparparang ditoy. Abay, no saan lang agapo iti anak ta? Agawidak pa'y aya. Saan? Anya? Adda ka di parikot mo? Apay akasta kamutan? Hindi. Salud-sudang pailaan no anya ti parikot ko. Sika, ti parikot ko. Day talangam. Nagbalin kan alusyang. Ha? Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Diyak ka muna nang
No niya ti parikot ni Dario kanyak. Ha? Awan mo ti amo ka nagapaan ni. Basta kalaat latan akas ti ugali na. Aniyamot tan ti anak ko. Anya nga taya ti parikot na. Ala, bayam ta kasaritak to ni Dario. Numaranaak amayat timud na. Agyaman ak nanang. No siyak nga main. Uray na saya at ti panakisaritak kenkwana. Bukawan na. Iso nga aguli mo kaklatan ah. Ala, bayam. Siyak ti makaamukan kwa na. No, dagita pambanag nanang. Saan na nanasken pa ya sa lutsudan? Ha? Saan nyo kani amadlaw? Tunggal at dapaskan. Diyak maitugot ni Marisa. Gapo tamabain na kamakantyawan dagiti akin amamu kanyak. Aniya? Kinain nyo man tilang na. Kaslamot tendram iti kasjay nga itsura na. Di namat ngamin amu ti agdayet. Aniya? Day talang tirasun mo. Tapno kasta ti aramidom iti asawang? Ay nananang. Sana ba si tabanag dayta para kanyak? Mababain akon iti kaadwan. Gapo iti lang na. Anya? Saan ka pa yung agawid, pare? Wan pare, mapanak pa nga ni Jaili. Sa batak ni Linda. Adda na patagapag nami. Ha? Ayngam ni pare, pangasima. Di kagitandahan nun iti uray asino. Awan pa iti uray maysa. Ngakin amo iti relasyon mi kini Linda. Di ka madanagan, pare. Matungpal na itang imbagam. Nasaya at no kasta. Amangan ngamin no may kaglis ka. No agsaludsod ni Marisa. No apay asaan ta ang nagkuyo. Ay na, nakaragrag sakak. Gaputa nagkita tamanin. Kasta akmayt. Naragsakak. Gaputa nagkita tamanen. Kalpasan ti mano alawas. Ay, pasensya ka na. Nakumikumak ngamin iti trabaho. Awan parikot. Tinapatag, kat nagsarak ta ita. Mala, mapantang arudan iti ayan tilogan ko. Mapanta ijay sigod na papapananta. O sige, darling. Nasaya at pasimangpet kan. Agpudno ka man, Dario. Ha? Asino ni Linda? Anya? Asino ni Linda ko na? Sino din nakaibagay ti daytakan ka? Saanan anas kan? Ti saludsod ko, ti sungbatam. Kaya't mo ama-amuan no asino ni Linda iti biyag ko? Kabit ko. Uwanan kay tibayin. Awan ti makagaputap no aramidam dayta. Apay, nagkurang akadikan ka? No iti panagkunam kat saan. Nagbitot ka. Kita man day talangam. Manipod addan anak ta. Nabaybay amon tabagim. Nagbalin kan alosyang. Anya? Kaya't mo asawan, day talang ti makagapaw, no apay nagsapol kay ti sabale? Wen! Nagsapol akiti sa bali gapo iti langam. No ar-arigen. Kasla aginata no kasjay nga agkuyog ta. Tapno mo man niya. Mababain na kadagiti akin ang amo kanyak no kasjay nga agkuyog ta. Gapo iti langam alosyang. Anya? Aniya ka din day ta mapaspasamak kan ka, Dario. Nanang, maawatan na kumamot ah. Anya ti kayat mo asawan. Kanunungan ka iti day tangar aramidam. Ahon mo ti parikot kini Marisa, tapno pagaramidam iti kasta. In-ino ta mapukpukaw ti panagayat ko kan kuana, gapo iti lang ana. Ay na, anak ko. Isu ti ina ti anak mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Anya kamutan. Hala, gusto nanang. Gusto. Ti pagragsakam, awan mabalin ko. Ambo, aklo na kasaan ko maipay amin dagiti pagrebengak kasasawa. Nambasit la kumamot a respeto ti kidkidawakan ka. Nabaybayak lang ti bagay. Gaputa ti anak ta ti kang runaan nga sasikaswag.
Saan ka mababalaw? Nagsapol kay ti sabali a babae ang makaipay kan kay ti ragsak. Ba nag-adyak maipay. Ngamsapay lang kuma. Tadi mo to pagbabawian ni Tiudi na. Sus, jakman kaya dagita dramam si ka, Marisa. No awan ibagam, agulima ka! Oh, kumusta? Umay ka dito'y dagos ko ita? Wen, umaya ka umay. Impagakmatken ka nga umaya kita. Saan ka di? O sige, urayan ka nga urayan. Okay, bye. I love you. I love you too, darling. Oh, nagluto ak iti paborito masidaan. Manganta. Agyaman ako na ilinda. Amom, si kala ang tinakarik na ak nga special ak. Maidasaran niti makan, maasikaso, kan aminan. Ha? Amay, saan ka di maaramid ti asawam kan ka ti kastoy? Saan? Si kala ang ti mga aramid kanya kiti kastoy. Oh, mabilan. Siya pon ti mangilo ka titirida. Oh! Si Kagayam ti magbagada lalaki ni Linda! Oh! Sino ka? Abay, dinanog nakmadlatan. Greg! Abay nga imay ka! Kunak man na inton umay pa'y abulan ti umay mo. Awanan kay ti bain, Linda. Daytoy gaya malalaki ti pangisok-sukatam kanyak. Greg! Gusto ko man! Pangaasim! Jaksal dengan daytoy, aging gasaan ang maawanan ni ti pot. Abaya di mo imbaga kanyak. Nga dagayam sa bali alalaki ti biyag mo. Kwa, pasensya ka po man, Greg. Jak in gagara ti amin. Manipo dita. Agwin na swastan. Lipaten nak, talipaten kamaten. Saan? Pangaasim. Pakawanan na kuma. Awanan di makagapupay. Tapno agtalikakin ka. Makaamukan itibiyag mo. Aniya ka din dahito anapasamakkan ka, anak ko. Oh, nagsakit ti ulok na nang. Kanjak, maikuti ti makanawan nga imag. Kastamatan ti sakak. Ay, oo na yan. Agkakapsutak, nanang. Ala, siya kunti makamo iti asawak nanang. Agina na kayo mutan. O sige, si kapailang nga ro ti mga sikasukan kwa na. Ikarigatam tiyang tugang. Subuan ka. Nasken amangan ka pa'y. Sakbay at tumarum ti agas mo. Agyaman ako na. Bakit? Awan anyaman na. Agpapigsa ka. Tapno makasubli ka manan iti trabaho. Bakit? At ako makayat kong ibagakan ka? Ha? Anya dayta. Pakawanan na kumay ti amin na nagbasulak kan ka bagay. Amok nga ado dagiti nagkurangak kas asawam. Ha? Gapo iti langam. Nagsapulak iti sa bali. Panagkunak. Ket iso ti mangpunno ka dagiti pagkurkurangak. Ngam nagbidutak magayang. Dario. Pakawanan na kumabagay. Iti laksid dagiti basol ko kan ka. Inaklon naklata. Kasla awan anyaman na. Awan day jay. Tinapatag para kanya kat nakaamiris ka lakay. Bakit? Sa pila kumaan. Tagtultuloy day tapa nagbalbaliw mo. Lakay. Agbalin ko mga adal kan kadayta, anak ko. Nanang? Saan nga umdas ti panagbaliw ti langa, ti asawa. Tapno mang sapul kay ti sabali, amang puno iti pagkurkurangan na. Ngamen, iti kaano man,
Awan tinasayaat nga ibunga ti kasjay nga aramid. Nanang, Agyaman ka, tanasing puti asawam. Inaklon na ka, itilaksid dagiti basol mo. o nanang, naamiris ko dagiti nagbidotak. Kat ikarik nga iti kaano man, saan na maulit pa. Ipagbagak namin idiking ka pare, yung dinak ba kami nimpangag. Anya nga ita, di mo amo alulukon na kamo lagayam da jalinda. Wan nga rod pare, nasakit itirik na ti maluklukaw, sana ya pare. No nasakit tinakam mo, gapo iti panang luko ni Linda king ka. Kastamit lang tirik na ni bakit mo, gapo iti panang luklukon king kwa na. Pare, isa pa nga asin pare. Gusto ko man. Isarding mo, dahil ang aramid mo. Ang mga no iti may kadwa gundaway, kahit saan na kanto ang baklog ti asawam. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Lucky Day. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Nasabat ko ni Carol itay ije bodega. Ay nagtadam di pa nagkitkita na kanya. Ha? Ay taapay nga ka no, mayang. Jakman ang munana. Awan mo ti saan anasayang at ngar aramida kan ko na. Ay, umapal siguro akin ka. Ay, pudno day tanako nayo nana. Amok nga umapal la day jay kanya. Nagalas ba't ngamin ti panagrup-rupa na? Kan maysa, di na pa'y ambo ti agdala iti ikaw kawas na. Nakabadbadoy akitaan. Wan nga rod nana. 35 pay lang ang titawon na. Ngamkas la grup-rupan as senior citizen. Apay matakas na ti magbagayo ti gayem ko, nana? Akat, puno mat, isu akagura ni Carol ni Mayang. Gaputa umapalaang kan kwa na. Anya? Kita amot ngamin ni Mayang Pasig a branded ti kawas na. Jag, li, kaskada miral ti sapatos na. Angam ni Carol, Pasig mo't awagwag. What? Wagwag lang arudan, tinapay amo nga ibagay mo't. Anya? Hay nana. Bakbakitan kayon, ngam nauyaw kayo mat. No at arigan, manulaan ti orasyon, anabat-bat ito'y lubong. Aniya? Puno man. Imbes at ti orasyon anabat-bati, kat usaran nyo nga agsingsingpat, tapno numatay kayo, kat saan kumanga ijay ayan ni among mo as satanas ti papanan nyo. Ngam saan mat? Tamaala yung lang taguyaw. Andiyan nakit din na ya. Aniya? Bakbakatan kayo ngawan manaknakam nyo. Imbes sa dilawan nyo ni Mayang, saan na saya dagoy uyaw, saan man? Da kayon sakit di ti mangisursuro. Ay, una yun. Anya nga to ti basol ko iti dayjay amayang. Takas tauna iti panagsasauna kanya. Amo matan ti ugali na dayjay. Kunam lano asino abakunang. Kan maysa, sa anak mo to umapal kan kwa na. Anya kumati apalak ngay. Dagiti branded akawas na? Ay saan? Never. Katuan man, una siya. Saan ko met nga apalan dagiti branded akawas na? Whatsoever no siya. Ang importante sa akin, at dakawas ko, kanadalos. Ayusan, that's very good. Katuan, dilat nga agyaman ni Mayang. No afford na ti kakasjay ka ngina akawas. Saanin anas ka nga aguyaw itipada na atao. Never mind, my friend. By Armon. Tinapatag. Awan ti dagas nga aramidan ta kadakwada. Gihambon, ika nga. Nagbalon ka di Mayang. Ha? Ay, kwa. Wala nga. Nagwalo na. Iso na lang ang tawan si daabalon ko. Iso ang mapanak mangan ijeruan.
Kasta ka day. Da kayo ngay nana, nagbalon kayo ka din. Wan, nagbalo na. Ala, mangan kayo dito yan. Tainak mangan ijerwan. Agsubli akmat laan kalpasan ti pananam ko. Mala, mangandan friend. Katuan Ramanam day ti balon ko si daan. Nagmayati na may ani nanang ang nagluto. Alaman nga ron. Oh, ay no. Nagnanang matanday ta si Dam. Ay no. Ala, bagin matanday to si Dam. Makisida kiti balon mo asida. Ha? Ala, mangantan. 1 hour lang ang break tayo. Lumabasak pay. Inakman mga nigeruar. Ah? Adda balon ko, ngam kayat ko lata timapan mga nigeruar. Sana bale, adamat kwarta kapag bayad ko iti foods ko. Aniya? Oh, si Kamot Gayam Mayang. Anya ti order mo? Sa anak nga agurder. Ha? Anya nga roti ka na. Nasaan ka mag-order? Adda balon ko arais, ngam awan si daa. Ay. Di mo ko na nga umutang ka man ay pangasin Mayang Nagatiddugan ti listaam nito Pasensya ka, saan ka talaga pautangan? Ala, padawatan nakman nga rod iti sabaw, isulatan ati si daa. Ha? Ijayak suli amangan, iti kasta, awan makakita kanya. Malala. Yung ka nga rin ni Jesuli. Isarunok ti sabaw mo. Si Kamagayang pare. Naglado ka matin nga umay mangan. Man nga rod pare. Anya ti order nga rod pare. Tay dasaran kan. Tapno mangan ka matay. Sigurado mabising ka. Dahito sinigang pare, may isang order. Agsabawak man. Ay, katuwa na pare. Mala, agtugaw ka nga roday. Tay dasaran ka. Anyati ko ng pare, sabaw lang ti sinda ni Mayang itay. Uwin pare. Awan ka nung amin ti paggatang na iti sidaw na. Madamit balon na rice. Una yan. Jak amo na niya ti ibagak iti dayja babae. Ha? Amin nakakaduaming agtrab-trabaho ijay grocery. Uyawan na. Gaputa branded amin akaws na. Sa ita, sabaw, tisid-sidaan na. Ito ay, kinapod no na. Saan lang nga na minsan, meno na mindwa kas dyan. Tunggal umay ditaw sa paula ang tidawatin na sidaw na. Salbag kid naglay ngagpasikat. Ang tagayam, agsid-sida iti sabaw ti awanan bain a babae. What? Anya? Ni Mayang? Sabaw ti sidsidaan na ijay restaurant ta Dino? Wen ka no, isuti ko na ni Dino kanyak itay na panak na ni Jay. What? Kundi kaus iti pasig a branded, awang matgayang paggatang na iti kanan na. Hoy, supay Di awanan ba yun na babae? Maminsan pa'y nga guyaw. Talaga pabainak iti kasta unay. Ay, makapalat. Nakauyaw. Nga magsitsida iti sabaw. Uyaw plus sabaw. Ay salbaga babae. Di lang nagbain. Wen nga rod. Ay! Uray wagwag ti kawis mi kinigharon. At least, makasida kami iti agkakaimas. Sana kaskan kuwana sabaw. Ha? Saan kumat nga uyawan Nga maruludak lang. Gabutan na ka uyaw. Nga magsidsidamad kaya iti sabaw. Nakababain ka dagiti tattao ag gumatgatang. Awan makalapad iti palangkat katawag, friend. Kaya kung ibig sa tigatawag, tayo mga kumati buo abilanse. Ay! Anya? Ay na! Naglas to katao.
Uyaw na amin na di ba nga ano? Nga magsisidamat kayo may tisabaw. Asino ti dakdak ka matam? Ay, nasinubay ko ma. No sana ni Mayang. Ni Mayang? Ang sidsida iti sabaw? When? Pudno. And that's the truth. And nothing but the truth. Gabutawan paggatang na itisidaan na. Anya? Kundi ka si Tili, Jag, kaskada jeans, nga kakangina, nga mawan madgayam si daan na ay salbag! Anya ti kunam? Surutan ta ni Mayang iti restaurant da dino inton pangaldaw? Oh, and friend, payman, surutan taman. Ha! Makitak na nga sa bawdi si Dana. Ha? Babae nakitikas na unay ko nagtumat. Anya? Nakalala si ugali na, nagtulad nga guyaw iti pada na, gayam, awan ni gadang na itilamutan na. Day ta nga rod, friend. Iso ang surutan taman, ikakman iti pagnakman na. Dayta, makan kan Mayang. At dayta ti sabaw adaw-dawatan. Agyaman ako na ya. Awan na nyaman na. Mangan ka din, kabayatan na basit ti tao dito yung restaurant. Ha? Mga lumabayin kan tumanay na mangan. Nuado ti umay mangan. Ala, panawan nak nga rudan dino. Tairwar ko matentiray sa abalon ko. Mga anak meten, mabisina. Una yung tikas labiyang. Awan pa yan maigatang itinaimas asidaan. An-ano sa kun ati inaldaw asabaw. Bakla? Carol? Apay anak laat ka, nakakita kada kami. Wan nga rod ka. Oh, ituloy mo ka dilat tatimangan, Mayang. Di ka agpamaina sa bawlang disidam. Anya? Ay na, Mayang. Oh, Mayang. Diyan ka muna niya tayo bagakan ka. Ay, nakunak no sana budno titimanon kanyak. At sa bawlang, di ka na yun na si Daam, tunggal umay ka mangan dito ay. Ngam, ay swas. Pudno matgayam. Ha? Amom? Ha? Amom si ka. Nagmayat ka nga akupan sa ibar sa kijaruan. Ha? Nakalasastog ka? Nakuyuyaw ka? Kundi kawas kayo ti pasig ang inginaan. Nga mawan madgaya bigatang mo iti si Daam. Danga. Anya? Saan da ka nga uyuyawan? Marurud kami lang kan ka. Gaputan na ka uyaw ka iti pada matao. Ngam sabaw madgaya bisit si Daam. Imbes ang maasyanak kankwana, gaputa sabaw tinakita ta si Dana. Saan? Marurudak ka talaga. Ay, uran siya. Saan laki ti arumot ti aasyak iti lasto kakaskan kuwana? Wanya rod, agtrab-trabaho mat. Ngam no apay nga awan igatang na nga ta iti si daan na. Kat siyempre, igatang na itili akaws na. Jag, kan merela sapatos na. Ay, por Diyos por santo, akawanam. Jak la kabailan nga aramida di kasjay nga aramida na. Ay, uray syakmat Uray wag-wag ti kawas ko. Basta da igatang ko iti kanak. An-anwam tanginginaan akawas. No an-ano sa mo ti sabaw asidaan iti inaldaw. Ay, my gosh! Uray awan! Oh, apay akas na rin lang ang Mayang. Nakaululi mo kamat. Mababainak kami nana. Ha? Itay napanak na nga iji restaurant da dino. Imay dabaklakan Carol. Ay na, nakita da asabaw ti sintang. Aniya? Mababainak ka talaga nana. Sigurado nga iwaras manenday di abakla ti nakita da. Ha? Sana nakababain ti panagsidak iti sabaw. Ngam ti nakababain, ti pananguyaw ko kadakwada.
Nang runaking ni Carol, apasig awagwag ti kaus na. Ala, aguli magkalata. Aniyaman ti mangagmo nga ibagada. O anya, kumusta kan mayang? The Great, aba nagsabaw. Ay, malaguyaw ko na kuma. Ha? Oh, ala Apay, saan ka ngagsao? Kung ko na madlatan? Apay, awanan dya ugalim ang managuyaw? Ha? Naikat moan? Nagbabalikan? Anya? Ay namayang, amon. Marurudak unay tunggal malagit ko tinakita ken ka ijay restaurant. Di kinapudno na nagmayat ka ngay puhot. Ha? Tandaan am daytoy nga ibagakan ka, ha? Unahin mo ang kailangan mo, huwag ang yabang mo. Mawatan? Ha? Nagmayat ka apasubsuban? No jakla pa kay kata dito grocery ti mang tibab ken mangibabain ken ka dito ay inaramid ko itay pay. Bakla. Nagalas ti ugali. Nagalas. Uyaw ang amin nakatrabahuan tayo dito ay. Gapo ta kabailan ti gumadang iti minina nakawas. Ay ngam gayam. Ay suwas. Ako ni gatang mo iti sidaam. Sabaw laan. Ha? We have a family to feed, not a community to impress. Don't you know that? Ibagam laan, no di mo maawatan, kailukan wag pay. Danga! Ay na, pudno ti imbaga ni baklakan kamayang. Ha? Saan nga minanasaya at ti agoy uyaw? Nang runa no awan mat igatang mo iti makan. Miko. Kita am da Carol ken bakla. Uray simple lang tinal daw akawsda, ken uray wagwag ako nan. Ngem, agkakaimas ti balbalunan da asidada. Ngem sika, anusam ti sabaw. Oh, anya, may sabaw? Oy, may sabaw! May sabaw man latan, tiyawag ko kan ka. Pa yan nakaululimag ka? Ay, maikawag pa yan na makakita kan kakasta? Ay sus, ay, ala, panawan kay pay. Oh, imanaw ni Miko. Oh, puno man, imbes sa sigod man, akabayatan ti panagtrabaho, igid-gidan mo man, ti sumanoo nga agoy uyaw iti pada matao. Bakla. Nakakaskas tao ti panagululimag mo. Siguro, no saan mi nakita sa bawti si Dam, ije restaurant? Again, gaita, until now, ha? You know? Lastong kalata. Aniya? Saan ka nasumrak inton bigat mayang? Saan yun, nana? Ay, apay ngay. Sayang mo't ano kasta. Agresign ako dito eh. Dak kaya atang kisumra. Angam sayang mo't. Mababainak, nana. Mababainak at talaga po iti aramid ko. Amin ang nagtrabaho dito eh. Kamuda asabaw ti sigsidaw ti restaurant. Iso akanayon da nga agil tunggal makita da. Ha? Mababainak ko na talaga, nana. Uray dabos. Kat amuda matang. Awanan ti rupak nga ipakita kadakwada iti naldaw. Damag kung agresign ka no, mayang. Ha? Abang agresign ka? Gapo iti bain mo, kasta ka di? Aklo na. Pudno da itayong bagang bakla. Mababainak ko na talaga. Oh! Nasaya at mata nakarit na ka iti bain, danga. Adal day tagan ka. Lesson learned, you know? Sana rasaya at agparparamag no aon matigat ang iti makan. Mawatam? Bakla. Sabay la kuma, tano adaman di sabali a pagtrabahuam. Saan mo kumaan nga raramidan di kasi tinaramid mo dito ay. Tanagababain, numatakwatan damanan, asabaw lang di sidsidaam, itilaksid, tikinamanaguyaw mo. Pakawanan na po mga Mala. bakla. Awanan yaman na.
Agbalbaliw ka nga ninan. Itikas pa, at dagong ko na dahi tapakawan nga ibagpagam. Miss Sabaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.